Ayusa pagkalamiya sa tong humbang at sa dragon. Di matabas-tabas nagpupuang sabaw porting pagkaayusa. Motukob sa taning tambok-tambok, gimingaw na taning pabidli da. Ibahog dayon sa tong kanon nga mais. Paksit, porting kusugam kadag panukob sa mga singgaong, porting mga lunusa. Iya lag pinang usay. Di mayunyano og agi murag ikakaano manok. Aros way nahabilin. Wa nay daghang sundayag lahos. O di na po, sugda na nato. Pukawon no sa taning usa ka singgaong magsigir man ni katog. Hoy bangon na dia, mangita na tag matukob. Grabe bisag asa higda, dali ra man kayo makatog. Mura man og mantika. Di apoy usa ka singgaong mo, body check. Kag mambilbila, one pack ra pero tiningob. Ug ang usa ka singgaong ato ratong hapiton. Alahos bat sinata. Adi ra, gimotoran nas mga singgaong dalargo adto tag merkado. Adto usa tamanan og matukob. Dili pa gyud ta makalusob-lusob sa dagat kay murag grabe naman pagkabugnawa arong panahon. Sakto gyud kayong makauga. May maning atupan ng langit para mulandong. Di ra mo hapit usa ta diri sa Taboylan Public Market. Manglantaw ta diri og unsay maayong tukbon. Ato usa nay pang parking datong sakyanan. Pagkahuman wala daghang pusundayag, sudat ta diri sa merkado. Mananaw ta kanang madadara sa bulsa. Wa pa manggod mauga atong gikupras. Mangita usa tag kanang madadara. Kay gimingaw naman sa tagtukob ug kanang mga tambok-tambok. Kanang tiil sa dragon atong paliton, kani atong pikhan. Goods kuno kay na. Wala daghang pusundayag, magpatakos din ta diha. Birahan diri sa pagluto og pinahumba. Nakapagi na usa ka singgaw og mayong pagkaplastaro. Gabot-buot ro ni singgaw nga diha og lingkod. Di ara atong gipatakos nga tiil sa dragon. Ato na lang gipatagod-tagod daan para sayon na sa pagluto. Okay daog lahos. Ari na punta diri sa mga materyales. Ug di pa usa ka singgaw nga hibong siya ug unsa ning mananapa. Gisimhot. Dried mango. Dried mango lagi ko no. Mao gini resulta basta mukaon ra. Okay daog batsin na ta. Manatag palit og mga materyales. Tara, mangita na tag spot og asa taning pikhan. Adto taning pikhan atong tukbononon sa April Spring. Musod na taning daan nga porting pagkalisuda. Di pud matabas-tabas ang adlaw, grabe sakita. Porting pagkalandunga. Laras ra gyapon na. Og diri ato sa nang ipalabang atong mga motor sa kaning taytayan nga gamay. Gamayng ligas, kisig-kisig yun. Kay dili naman masud ang motor didto. Ara ta na day pang bilin. Atuan na lang ng baklayon dia kay di na masud ang motor. Ari taning diri pikhan atong tukbononon kay di pud ta magproblema sa ikahugas. Ug mao na diri ang April Spring. Nara gyapon siya sa buong Taboylan. Ug nakapagpud na dag nahabilin nga tukbononon no. Wa na daghang pusundayag ato na ning habuaw natong tiil sa dragon. Ato sa nang hugasan dia para mawagtang ang mga babaho. Automatic halingan na punas usa ka singgaong dalargo. Pagkahuman og haling ato sa nitakang atong kawa. Pagkahuman ato na ilunod atong tiil sa dragon. Latanan usa tanidaan kay murag grabe nang guwanga ning dragona. Taas na og tahod. Pagkahuman butangan din ato ning laya nga liso sa babaho. Syempre di po na mawa ang magic lami para samtang gilatan ato at templado ng daan ihang unod. Butangan butan nagamay materialis pangpabaho ba o kay ukayon dayon. Latanan usa tanag usa ka adlaw og tunga sa oras. Samtang naglata ta sa tong tiil sa dragon. Gidayban punas usa ka singgaong magpabugnaw usa kuno siya. Porte pong ayo sa kaliguan ni dring dapita. Grabe pagkabugnawa. Adera ato sang i-check atong gilatanan. Nagbukal-bukal na pagayo. Gamay na lang kukuang para malata na. Pero wala ta kapabot ng malata pa pagayo. Ato na ning haonon. Kay murag grabe na pagkagusla Madutla na ni ukit-kit. Kompleto pa bitaw ang ngipon. Di apoy pur maglunos kayo nga singgaong. Ang sabaw sa gilatanan anugon kuno kayo iyabo. Iya kunong higupon. Datan goy. Asos grabe, porting pagkaayusa. Ato na ni ibalik og lunod sa kawa atong tiil sa dragon nga gilatanan. Ato na dia pang timplahan daan o sa nato ibalik og takang. Adera, ato na ni ilunod ang dried mango. Automatic butangan buta na diag dahon sa agonoy. Double purpose ng dahon sa agonoy. Pagkahuman adera, buyukan na tanag magic lami. Di po na mawa ang vitamin sa baba. Ato na diyang sagulan para kondisyon ng tukob. Mas lami man gyud na hanghang pang pagana ba. Asa buwa ka na nato gipang pinupino nga mga materialis. Okay goods, buyukan na og patis. Ikahuman butangan og ketchup para pang puwa ba. Butangan dayon og sabaw gamay. Kutaw-kutawon dayon porting pagkaayusa. Goods kayo ng luta ang vitamin sa baba. Mate ko na daghang sundayag ato na nang itakang. Ikahuman dabdaban. Igbukal na daog na. Motukob sa tagbidli-bidli. Adira after pila ka oras atong dinabdabay. Nagbukal-bukal na pagayo. Gamay na lang og kuwang daog na ni. Ayusa pagkalamiya o bubon. Asam tang pa na naluto. Ato sa nang sugo ng usa ka singgaong ug atong hukaran. Lalala. Mate kitilawan na nas usa ka singgaong dia og madutla na ba. Di po na magpalakansing usa ka singgaong may titi purog tilaw. Okay daog goods na. Mate ato na lang pastaran sa tong hukaran di largo. Pagkahuman ato na pun iyabo atong kanon nga mais. Kani gyud may ipares ang mais basta ingon ani nga klase nga tukbononon. Adira luto na tong gihumba nga tiil sa dragon. Gihaon na nas usa ka singgaong na largo. Grabing pagkaayusa ato sa naiyabaw ang ubang sabaw sa tong hukaran. Pagkahuman ato din ibahog sa tong kanon nga mais. Di matabas-tabas, grabe pagkaayusa. Awan na kapusundayag tukbon san mo ni kinagpanladok na pagayong mga singgaong. Hapab. Okay, hapab. Ano ya? Ya. Aon. Soro. Ini ada tambak beneran. Mau nih ada tagak. Karom takaw na ni. Baboy. Gegep. Damo ini tidak. Dan tagak na. Masam. Kaon sa pun nagkakuan mga singgaong kaya nag-drain atong kanda so ikaw sagot.
Tukan na. Lalo kayo. Sige. Grabe, ayos na deh. May humbat tayo ba? Dragon ba? Siling, ito ba akong nakit na itong ba eh? Steak ba na? Kami. Kami. Hindi kaya na eh. Abo. Bog. Sige. Ito na pa. Sige. Dragon. Ayun. Tawag. Kami itong tagak. Kami itong tagak ka. Kami itong tagak niya. Kapag per minute. Kapag na minute ang mga one. Sige. Mahal ko mga gawa. Yan. Abot. Ngahag ka. Pan, peaceful ka nga dapit ba? Mga langgam na nananingog da. Mga singgawang po do. Ano? Wala mo kang tira. Sabi na. Sige. Hawan eh. Hawan. Habis mga singgaw eh. Agop ang usong. Kasya. Sa eh. Kung mangkanon. Kuang. Juduhon tri. So. Dami. Sama singgaw. Asos di matabas-tabas, purting pagkayo sa tinukbanay sa mga singgaw. Grabe pagkalami sa tiil sa dragon nga gihumba. Grabe ug agi sa mga singgaw. Haros ang kanon wain habilin. Murag gagyan og bagyo. Mag-shoutout sa ta sa tong mga singgaw. Shoutout kang Dong Ryan Vlogs, kang Moman Manilag, kang Berilina Noynay, kang Sweet Diaries Vibes, kang Patrick Jan Gomez, kang Dotski Riquiso, kang Introvert ni, kang Lucilia Arsenal Palapar, kang Nanit Lapinid Cantano, kang Emilin Pipito Amores, kang Marilo Patorgo Tausa, kang Cecilio Bukabal, kang Sunjay Dada, kang Sumarago Christine, ug kang Ramsey Sinahon. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa tong latest upload. Adto ta mo ko first 15 comments sa tong shoutout. Diri lang ta ko tong mga singgaw. I-share og like ning video para mas daghang patang matukob.